Hi guys. Delete ni siya content na part sa ko ang YouTube vlog. Pero naalang ko i-share sa inyo ha. Kagahapon sa udto sa 5th floor sa Sky Garden sa SM Downtown Premier. Kauban ang akong relative, Kamulo Milakaw. Naami nakita bata nga babae sa kilid sa fence o putaw nga ali para dili makaadto sa daplin o tumoy sa building ang mga tao. Kini siya nga bata kay 14 years old, naka-headset o naghilak. Ako as a concerned person, nag-all ko kay basin unya lisod gyud ang iyang gibati o bugat ang iyang problema o sobra rapod ang ako ang nahuna-hunaan nga basin mo ambak siya sa building. Gidool na mo siya o gipangutanan ako. Nga naman kalangga, naglingo-lingo na siya. Nangutana ko og balik, okay ra ka? Naglingo-lingo lang sad siya, nagpasabot nga dili siya okay. Dayon, ingon na lang sad ko niya og kung unsa man galing na langga, hilak lang, dawata ang sakit. Aron maanad ka og dali ra mawala. Huna-huna ang naa kay family og friends naglove nimo. Ayaw lang gyud pagbuhat og dili maayo sa imong kinabuhi. Inom dayon og tubig daghan aron ma-relax ka ha. So mao na siya kang giingon sa bata nga babae kay abi po na ko og about sa iyang boyfriend ra ang rason ngano naghilak siya. O kana lang kay dili ko gusto mangilabot kay basin sensitive ang issue. Dayon nangutana ko og balik niya. Ngano man dai kabi? Ni atubang ang bata sa kuha kamulo hilak. Ingon siya na daw kunoy lain iyang father o mother. So kabit. Aya ko ni padayon, nangutana ko o okay ra ba nga mag-share ka sa kuha? Total, wala man sad ko nakailan ni mo. Dayon, ako personally, makarelate ko gamay kay separated ako ang mother o father. Although, lahi sad ang ilang rason. Ingon siya nga, okay ra nga, nga mag-share siya. Nangutana ko o, nganong naaman ka din ng hilak? Nganong wala man ka sa mingaw nga lugar? O nisimba na ba ka? Ingon siya, mas gusto lang daw niya nga dato sa SM Downtown magpagawas ang gibati. Ingon po siya nako nga ikaw 4 na daw sila nga family sa iyang father. Hinoon, married ang iyang father o mother. Naa siya'y manghod, 13 years old, naa og abroad iyang mother ang iyang father kay naradiri sa CDO. Wala siya'y masturyahan kay basin musumbong iyang isturyahan sa iyang parents o hadlok makasab-an o maulaw siguro siya. Nag-ingon po siya nako nga naka-open na siya sa iyang mother nga iyang father na adaw lain. Ang ingon siya hang mother kay pasagdain na lang na imong papa. Kana lang, wala na ko nung utana kung gasigi ba og away iyang parents katong wala pa nag-abroad iyang mother kay for me sensitive siya nga topic. Dayon ako personally naka-realize gyud ko nga dili maayo nga bulag ang ginikanan samot na kung naa sila'y anak. Pero kung kasige manlanggali og patay silang duha, dili sad maayo nga mag-ipon gihapon kay luoy og apil ang ilang mga anak. Pero kung maabot man galing sa sitwasyon nga magbulag gyud intawon, kaluyi inyong mga anak og ayaw iwala ang inyong suporta, financial, emotional, o personal relationship sa inyong mga anak. Lisod kaayo nga mangayo kasi mohang papa nga naanay laing pamilya. Maulaw na ka. Lisod sad po kaayo nga mo demand kasi mohang mama nga magpapalit ka o na kay gusto paliton wala kay kwarta kay naanay laing pamilya. Kana. Dayon aside ani, kung makakita man gali mo og lain, siguraduhon lang nga maayo ang tao nga inyohang no makauban kay lisod gyud nga makakita ka og walay ayong nga tao. Luoy imong anak o mga anak, pareha atong sitwasyon sa inahan nga nag-abroad sa Saudi ba to nag-abroad ang mother nga gipatay ang iyang upat ka anak sa iyang kapuyo. Rason kay nagselos lang, di ba? Sakit kay to sa mother. Hinoon sa kuha, buutan akong step-parents, buutan akong step-mother, buutan akong step-father sa kuha personally. Going back sa sitwasyon na itong bata na babae sa SM Downtown,
Luoy gid kaayo ang bata, 14 years old pa lang siya, nagproblema na siya og inato. Luoy kay walay masturyahan nga duol sa iyaha. Kani nga video, kung kamo ginikanan, paningkamuti ninyo nga insakto ang inyong relasyon sa inyong pare sa kinabuhi. Huna-hunaa ang kaugmaon sa inyong mga anak. Ug kamo nga naay problema, ayaw mo og kaulaw nga magstorya sa tao nga pamati ninyo nga makatabang sa inyo ha. Unta, kani nga video maabot ni sa ginikanan atong bata nga babae nga luoy gyud kayo inyohang anak, ma'am sir. Hinuon sad ingon tong bata nga babae sa kuang nga dili gyud daw siya mo ambak sa building. Maayo. Pero kita kabalo na biya gitanong nga daghan mga balita nga ang anak napaingon sa walay klaro nga kinabuhi kay tungod nagbulag ang ilang ginikanan o sige lang og away ilang mga ginikanan, sakit kay na sila ha. Mga kuya og ate, mga uncle og ante nga naay mga anak dayon naapoy kabit pero walay problema sa iyang asawa og malipayon ang pamilya intawon, biyai ang imong kabit ug pagtarong sa imong pagkatao. Uwag ra na imong gibati. Kaluoy sa imong mga anak. Kung ikaw nangabit ka kay wala na ka nakauyon sa imong pares ug sige na mog away, naara na nimo. Pero unta dato ka o siguraduhon nimo nga daghan ka og kwarta para at least makasuporta ra gihapon ka sa imong anak financially. Lahi-lahi man gyud ta no og sitwasyon, lahi-lahi po ta og panguna-huna. Pero unta masunahunaon ninyo sa makadaghan ang kaugmaon sa inyong mga anak. Most importantly, ang ilang mental health kung bulag mo nga ginikanan nila. So kana lang mag ayo-ayo tang tanan. Bye.